sa tong sister station alang sa Bombo Reports Mindanao Connection pinagi kada sa Bombo Cagayan na Bombo Radio Cagayan de Oro pinagi kang Bombo Pit Cambe. Diyan inyong tanan pit sa 21 sa bulan sa September 2025. Ang among lakaw sa panahon ni mga orasa diri sa sentro nga bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro buyag. Buyag mi kay walay pagkuha na among nasinatian. No, despite aning naay nahimo ng typhoon ang bagyong Nando. Inoon di man ta direkta nga apektado diri sa Mindanao. So buyag mi diri sa Cagayan de Oro kay karong mga taknaa walay pag-ulan gani sukad kagahapon. Ora og wala ko kabantay nga nag-ulan. Diri sa amo sa sentro sa syudad wala ko kabantay nga nag-ulan. So karong mga taknaa walay ulan. Mga kabumboy labi na diri sa sentro nga bahin sa syudad. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato mga balita. Adunay pagduyog sab sa pipila ka mga sektor o grupo dinhi sa amo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro nga mohimo sa trillion peso march. Then diri po sa amo sa Cagayan apoy gitawag nga lakaw kontra korupsyon. So adunay pag-aghat mga kabombo diri sa amo karon sa katawhan nga muhimog pagpakabana pinaagis pagduyog sa ilusad nga trillion peso march nga kuyugan sa daghang sektor karong adlaw. Niingon si Father Derjan Faburada ang communication officer sa Archdiocese sa Cagayan de Oro nga muhimo sila sa panagtigom karong buntaga gikan sa usa ka area no diya sa may Rodelsa Circle ug mapadulong diri sa park sa Magsaysay sa Divisoria alang sa pagpalanog sa mga pagbati batok sa isyu sa korupsyon nga giatubang sa nasod. Dugang pa ni Father Faburada nga kini ang higayon nga ipakita sa katawhan ang kasuko o wala pagkahimuot sa mga naitabo sulod sa gobyerno. Klaro namang gyud kayo ang korupsyon nga gakitabo karon diri sa ato sa nasod mga kabombo. No. So diri sa amos Cagayan de Oro aduna nami mga sektor, mga grupo nga wa na gyud makapugong o wa na nahimuot. Napungot na gyud ang katawhan ani grabe nga korupsyon sa atong nasod. So diri sa amos Cagayan de Oro adunay mga grupo, mga sektor nga mohimo sa pagprotesta batok korupsyon karong adlaw. Mao kanang pagpabarog sa nang hugna sa ato mga balita pabarog tay kadung hugna dito sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Lemuel Duero. Daghang salamat Bombo Pit Cambe sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Karon dinhi sa buay Dakbayan unang lakat sa panahon dinhi sa mong syudad. Hapsay imong kawanangan karon mga kabombo Bombo Radio Mindanao og kining lauman usab no nga perting inita usab ang mabati dinhi sa mga residente dinhi sa mong Dakbayan sa Davao. Karon ikaduhang pagpabarog sa amo mga balita among andam na hagpat usab dinhi sa muang Sibianan. Dinita kay gipaandam na usab karon sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ang mga motorista o mga commuters na mag-eksperyensya o kalangan maka-eksperyensya sa malapag kini kalangan sa trapiko sugod karoga adlaw adlong Domingo tungod kana sa mga temporary nga road closure nga ipatuman alang sa kalihukan sa kining ginatawag karon nga Pray for the Philippines. Isugyot usab sa City TMO nga mamili og alternatibo sa malapang nga ruta ang mga sakyanan nga moagi sa downtown area labi na sa dapit sa San Pedro Street, Bolton o sa
Bango Streets nga sarado na sugod alas 3 sa hapon mga kabumbo. Matod pa sa opisina giasoy na ang traffic rerouting scheme og nga deployment sa officers aron nga masiguro usab ang kahapsay sa trapiko. Ginahimo usab ang publiko magplano ng daan sa ilahang mga biyahe og likayan ang pagparking sa mga apektadong lugar aron nga dili mudugang sa kalangan mga kaigsunan. So mausab kini karon mga kabombo ang kini kasamtangan nya ipahigayon karon nya kining Pray for the Philippines rally. Diin tambungan kini sa libuan no, expected nga mga kuan libuan gyud no, nga mga residente mga kuan din dili na residente wasig napay mga dayo sa buanhi din aron nga ipadayag ang ilang suporta sa kini nga maong rally. Diin na ipahigayon kani karong adlaw dinhi sa may Rizal Park dinhi sa Musudad pasado alas 3 unya hapon na mga kabumbo. Lakip sa mga highlight ang panag-ampo alang sa kalinaw o ang panawagan sa pagpagawa sa pagpauli na usab baton pa kang kaning Pangulo Rodrigo Duterte pabalik dinhi sa dakbayan sa Davao kay mostly mayorya dinhi sa Musudad mga Duterte supporters. Mahitubo usab ang usa ka piyesta nga adunay gatusan usab ka mga baka nga pang-ihawon kay elitsyon o maalang sa mga kuan daw alang sa mga gusto manambong sa kini nga maong tawag dinhi kini nga maong rally mabusog jud daw. Basta naalang tay baon nga kanon okay nang sudan mao ni litsyon baka mao ni karon nga salusaluhan daw na unya taod na mga kabumbo mo radyo Mindanao og ang tanang mga Pilipino usab ginaabi-abi sa kalihukan og gidasig ang pagsulob og kining color green, color itom og bisan unsa nga mga Duterte t-shirt. Ipahimong noon usab ang talag nga mosalmot nga magdala og kagalingon nga tubig sa klaro nga tumbler og bawal ang backpack ug jacket, bawal usab ang solicitation og donasyon og gidasig nga dili dad-on mga bata nga 12 anyos paubos alang usab sa ilaha karong nga kaluwasan. Ani karon mga kabombo bano og lauman usab mga speaker unya ang sila kini Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte og nga moanhi usab daw ang Vice President Sara Duterte dinhi sa mong syudad sa Davao magpadayag usab og kining pagsuporta sa kining ilusan usab daw nga kining maong prayer rally mga kabombo bombo Radio Mindanao. Og mo kana ay ikano nga pagpabarog sa mga balita dinhi sa mga syudad atong ipasa ang linya ngadto sa ato ang pikas nga station sister station sa Bombo Radio Jensen. Pinagi kana kang Bombo Louie Aguilar. Salamat, Bombo Radio Davao, Bombo Limuel Duero, Bombo Radio Philippines, Mindanao area. Mayong buntag ka natong tanan. Una lakas sa panahon, diri karon sa among dakbayan ng buntaga, walay ulan, pero mapanganuron ang kawanangan. Unya, lauman na mo unya nga init ang among palibot diri sa General Santos sa makagahapong adlaw. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, hugot usab karon ang seguridad nga ipatuman sa among kapulisan, ilabi na sa sentrong bahin ning among syudad sa mga himuong kasikas unya o rally unyang hapon sa pipila ka progresibong grupo kay makigduyog daw sila sa trilyon na piso march labi na kining KMU o kining bayan tungod kay mopasibaw pod sila batok aning gapanghitabong kahiwian, korupsyon sa atong panggobyerno o ang ilang yango aning pipila kakawatan nga ta gobyerno nga nikawkaw sa pundo nga nakaluluoy ang katawhang Pilipino. Iloon ang kapulisan namo ready kanunay sa mga unsamang kasikas nga may tabo diri sa among dakbayan kay una ni tabo nitong nakalabayng adlaw dula paghihimo diri nga panagatigom ang mga kabatan-on estudyante sa ilang gitawag nga White Friday para ipasibaw pod ang ilang mga mulo may kalabutan sa talamak nga korupsyon sa atong panggobyerno, ghost project, mga substandard nga proyekto o uban pang mga isyu sa flood control. Bombo Radio Philippines, Mindanao area. Sa pikas bahin, ang among kapulisan nagapahimangno
sa tanan nga kinahanglan matod pang respetuhon ang kinabuhi. Mao ning giingon ni Captain John Richard Lim, ang deputy sa Pindaton Police Station, nga gi-address niya concern kini sa mga kababayenan nga kung dili kaya mamahimong ginikanan, mas maayo nga mogamit na lang og contraceptives aron malikayan ang pagpangabuso o di bakaha pagpanglabay, pagpa-abort aning mga inosenteng bata nga gikan sa ilang sabakan. Mo nang gibot niya human nga nakita ko sa kapitos nga patay dinapita sa maya area sa barangay diyang Kaswes ning among dakbayan. Matoy pa ni Captain Lim usa kana ka makasubo nga pangitabo nga napakita sa kawalay responsibilidad sa uban nga ginikanan. Gipasabot mo sa opisyal nga adunay dagang pamaagi aron malikayan ang yun ana nga mga sitwasyon ug usa niana ang husto nga family planning. Kaya dugang pa niya kinahanglan niya masabtan sa katawhan nga ang kinabuhi bisan pa man sa sabakan pa lang, no? So sumala pa nga dapat gyud daw respetuhon kaysa karon nagpadayon ang investigasyon sa Pindaton Police Station kung kinsang inahan nga way puangod nga gilabay kining 8 ka bulan nga gikan sa iyang sabakan. Painomdom sa kapulisan nga di lang pud puros lami ang huna-hunaon ug kung musulod man anang lawas ng kalipay, huna-hunaon gyud pangutanong sarili kung andam na ba nga mobarog if in case nga mubunga ang ilang gihimo ibabaw sa kama. Bombo Radio Philippines, Mindanao Area, muli katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports, Mindanao Connection. Ipasa tayo kaupat sa Bombo Radio, Malay-Balay, pinagi ni Bombo, Cristina Gabunada. Daghang salamat Bombo Radio dyan sana pinagisab ni Bombo Louie Aguilara. Unang lakatuna sa panahon karon diri sa probinsya sa Bukidnon dag-o mga mong kawanangan ug lauman na usaba ang mga pag-ulana. Pagpabarog na sa ikaw pat ug galing hugna sa mga balita nga among nahipos karon diri sa among dakbayan gumikana. Padayon ang pagsaka sa ihaba sa mga nakita nga patayng lawas. Humana usab kini sa kalit nga pagbaha sa syudad sa Valencia City, Bukidnon. Base usab kini sa nakabagong datos nga adunay 5 na ka mga kumpirmadong patay samtang tulo pa ka individual karon. Ang kasamtangang gipangita kun dinasab kay namduman nga mikusog ang bulog sa tubig ni atong gabi sa Setyembre 17 niadto ni nga milabay nga adlaw Miyerkules. Ngayon danon usab kini sa pagpailam sa red alert status sa tibuok ka probinsya sa Bukidnon. Sumala pa usab ni Anisito Torano Jr. adunay kinatibuk-an karon na dungagan. Adunay kinatibuk-an nga 2,363 ka pamilya. Din nga mukabot usab kini ngadto na sa 4,546 ka individual ang apektado karon sa pagbaha sa pipila usab ka barangay sa Valencia City. Lakip kana ang barangay poblasyon Tugaya, Lumbog ag kaniapong Barubo at the same time lakip usab ni ana ang barangay Mailaga. Kung nisab ka duman nga apektado gyapon ang sa 63 ka mga estudyante dito kini at the same time usab ang mga pasilidad sa Central Mindanao University nga nahimutan kini ngadto na sa lungsod sa Maramag, Bukidnon. And with that, gitutukan karon sa lokal nga panggamhanan ang mga pamilyang nawadan og panimalay tungod usab kana sa grabe nga kaniaba nga pagbaha kay sa mua pong eksklusibo nga pakiginabi ngadto na kang Jonah Galaringo ang bana usab karon sa kasamtangang mayor o kaniang spokesperson sa syudad sa Valencia City, Bukidnon nga matud pa niini nga padayon karon ang paghatag nilag kaniaba mga pagkaon at the same time mga tambal ang ato na sa daghanan karon nga apektado nga mga pamilya sa pikas bahay usab pahimangnuan karon ni Senador Juan Miguel Zubiri nga bisan pa man tuod nga adunay mga flood control projects dito kani sa Pulangi River Basin kay kani magong Valencia City, Bombo Radio Mindanao area nga kanya catch basin ni sila ang Valencia City, Bukidnon adunay flood control projects pero di gyapon malikayan jud nga mulapaw ang kaniyang mga pagbaha gumikan na usab kana nagikan sa uban pa nga mga lugar. At the same time dili lang ang Valencia City, Bukidnon ang perti kabaho na agyapon ang Maramag ug Quezon ang Bukidnon sa pikas bahay usab matud pa ni Senador Juan Miguel Zubiri nga kinahanglan nga ano doon siya gisaybit karon sa flood control projects nga kinahanglan nga ang pagpatuman sa flood control projects
nga ingon tagsakto og epektibo usab ang kaniabang mga proyekto. Muni karon nga gipan ang kamutan usab sa mong lokal nga panggamhanan nga matagaan og kaning sulbad usab ang problema karon nga giatubang sa syudad sa Valencia City. Bombo Radio Philippines Mindanao Area mao kana nga pagpabarog sa ikaw pa ug laing hugna sa itong mga balita karong buntaga. Atong ibalik ang linya sa anchor station na pinagisab sa Bombo Radio Cagayan ni Bombo Pit Gambe. Mga kabombo, inyong nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Domingo. Happy Sunday dia kaninyong tanan pizza 21 sa bulan sa September 2025. Inyong nabati sa mga tong mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Limuel Duero, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Malay Balay Bukidnon Bombo Cristina Gabunada. Og nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!